May lain pa? Istorya eh! Aniya na ang mga gapnod sa kinabuhi. Ang kinabuhi adunay suliran nga masinati susama sa suba nga adunay mga gapnod nga naglutaw. Kinahanglan kining hawanan aron gapnod mahanaw. Nagkadaiyang problema og itsura nga nagkinahanglan og resulta. Wabaka, wabaka! In your dream! Andam ka na ba? Aniya, paminahon ta si Idol Dagur og Inday Tanini Ulaw, matani kuloy. Sa mga gapnod sa kinabuhi. Pamati aron ba magising. Prepare yourself for the big fight. Idol to go. Og iday! Ay, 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 ay. Mayong buntag kaninyo, Idol og Inday. Utang samad! Itago na lang ko sa pangalang Rolly. Happy all the time. Rolly. Life is summertime. Ulit akong karaan. Tungod lagi kaya nga akong uyaba. Anaman sa layong dapit. O ba? Pagilimutan na? Taga-talomo ko, Idol og Inday. Ning syudad sa Davao. Naagat ko pagsuwat ng inyong programa. Tungod og alang, ning akong higala nga si Buboy. Si Buboy, Unsa? Usa ka palaboy. Nagkabarkada kami tungod kay magsigimig abot sa bilyaran. Kay si Buboy lagi usa ka tirador. Maayo mo duwag billiard. Maayo mo duslak og tako. Maayo mo duwag basketball. Maayo pa gyud mo sipa ug mupatid og soccer. Sa tinuod lang, nagkatawa ko sa sitwasyon karon. Apan di na ako ikalimod ka ninyo, Idol ug Inday. Kadi man pud ko kahibaw mo talikod og usa ka amigo. Wala na ginikanan si Buboy. La sa layong dapit. Busa ako aseng gipapuyo sa among panimay tungod kay ako ra man pong isa. Sa kilid dunay boarding house, apan sa dakong bay. Dito na ako siya gipapuyo. Og dinhi nagsugod. Buhi! Buhi! Brad, diri lang na sa kuan, Brad. Oh, Kwarto oh. kay wala naman pud akong utol da. Sa ikaw sa puyo di. Oh, dili lang ako ba? Dili, dili ako, Brad. Okay naman ang karton akong himo niya balik, Brad. Ayo, pwede na ano kompleto nag-foam diya uban pang gamit sa panagat niya nga Oh. imong pwede gamit sa stingga taga pukot sibot barko magkabog sa kating dagom tutik ug uban pa. Bawa, Brad. Sabi na kung buka ka na sa siguro sa buhat bulpil John Bornay, Brad. Sa pagid, sa pagid. Mga sisipas mo ba? Pipakas romulo, laman na lang ako para tao kap ko. Wala na, Brad. Wala ko'y kap ko ni Brad. Wala ko'y kap ko. Ya, okay na kanya. Okay na ko ni Brad. Alam lang po, Brad. Kayo, bakon ko. Bitaw okay na bitaw ka? Okay na, okay na. Ah, bantay bitaw ka. Basta, Ikaw, okay na ka, Brad? Oh, okay kay ko. Oo. Amo man ni balay. Oo, okay na. Ikaw kani ko. Mo okay. So, Brad, ang ako lang kani bitaw ang ginatawag na to kaning ako lang ma bahala gud og asa ka madto basta Kanet, sirhi lang yun bala. Oo, ako na yung bahala ni Brad. Brad, ako yung sulti ni mo rin, parang Rolly. Ako yung bahala. Ako yung bahala ni. Ako yung bahala. Ako yung... Salamat kayo nga, mo kong ipabuyo sa mga balay. Ah, siyempre ako pa, Oo. Brad. Yeah. Ay, problema, Brad. Okay na ka na? Okay na kayo, Hindi okay. Matalik, ina ko yun. Sige, Brad! Silingan. Sige, Brad! Sige, Brad! Up on, brother! Uy, Brad! Brad, ako'y dala, Brad. Ah, saan na? Brad, Brad, manok ba, manok? Uy! Muta na mo. Dito lang ipalit ako sa Choice to go. Choice to go, choice to go. Amo ba? Oh, oh, nagpalit ko og liempo diya sa akuan. Cookies. Lamiya na, Brad. Di, maulaw mo sa tana, Brad. Ayaw, Brad. Di, basi- Daw, mag billiard. Brad, Daw, kasi billiard. makaingon ka ba nga, gipapuyo to ka diri nga, ikaw nga Brad, dili konsuelo na pagastuhan daw. sa ako ang konsumo, lain po kayo, Brad. Brad, Brad, sabi na, Brad. Ako na nag-iikuan kay, siyempre, dili ko ko nagpuyo ko. Ah, Alang-alang ba kung dili ko mo kuan diri? Nagpuyo pa ko diri. Ah, sige. Nagpuyo ko diri. Nya, di kinahanglan jud ko mo hatag og pagkaon, di ba? Nagpuyo ko diri. Kinahanglan jud ko mo hatag og pagkaon yun. Di ba? Ano ba, Brad? Nagpuyo ko diri, Brad. Lain ba ko kayo, Brad? Brad, wala ka Nagpuyo gina- ko, dili, Brad, buhatag jud ko, Brad. Basi makaingon ka Dili, ginapugos Brad. Wala ka, nagpuyo ko diri. Buhatag jud ko nimo pagkaon yun. Dili. Ah, ikaw, Di ba? nako ko na nimo. Dili ko nagpuyo ko, buhatag jud ko pagkaon yun. Di ba? Ano naman na, Brad? Ah, basta wala ta kay gipugos, ha? O wala ko rin bukas, kaya dili mo ko nagpuyo. Wala ko rin pagkaon. Di ba? Ah, wala ni. Oh, di ba? Di ko natulog ka ng kwarto, ha, Brad. Kinala ko, muna na ko pagkaon. Di ba, Brad? Eh, basta wala kita ka gipugos. Wala ko rin Basi gipugos, makaingon ka ba nga? Wala, Brad, Ah, wala. labi gipapuyo. Wala, wala, Brad, wala. Pagastuhan ko. Dili ko nagpuyo ko, dili ko ko. Kinala ko mo, buhatag ko rin mo pagkaon. Ah, mo gani. Oh, mo, di ba? Sige, Dili Brad. na ako kong billiard, Brad. Wala ko nagpalit ko, kaya dili ko. Brad, bato na ko, Brad. Brad, mabina, Brad. Trabaho sa ko. Brad, Brad, kinala ko kong pagkaon, Brad. Kaya dili ko nagpuyo ko. O gani, sige. Ah, sige, Brad, sige, Brad. Sige, napoy date, bye. Ah, ba ba? Grabe yung alam yung pinili mo eh. Living easy, living free. Season ticket on my life. Asking nothing, leave me be. Taking everything in my sight. Kita sa lawas yun, hago yung kasong kulokadidang gabi na. Eh, ay ita, gining kapong tao to eh. Saon man ang isa, layo man di. Higayon, kay ko diri. Hirap ang gawas ko. Ah, Oy! Brother! Oh! Good morning! Oy, good morning, man. Good morning, Kumusta, good bro? morning. Kumusta, kumusta? Biso, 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 biso ko, be. Ay, kadamay yung biso-biso naman oh. Biso, biso, ano naman, ano Anda na rin, Brad. Anda na pagkaon, Brad. Ang ay hotdog, ay itlog, dre. Ang imong mga bulingon na, kayahin na, tanan, hayahin na. Ang breakfast, hindi rin mong breakfast, pamahaw ka ni. Ingon ka ni ko pamahaw. Oh. Ulam, sa tanan, nagandang kang breakfast. Siyempre, hindi ko nagpuyo. Hindi lang siya ko mo. Servisyo ko. Servisyo ko, Brad. Di ba? Brad, Ano ulo. kaya? Ano ba kaya? Brad, Siyempre, alang-alang magpakuhan ko. Kaya hindi ko nagpuyo. Ano lang yung servisyo ko, Brad. Mukha na siya ko. Tabang-tabang ko yun. Sabi Di ba? na magandang na, Brad. Wala, na ako itlog, na itlog rin, na sausage, na ako'y piniritong talong diya. Nagplito din, na ako'y piniritong bulad. Nakan, na ginataang gata diya. Sabaw, sabaw. Brad, naghana na yung magandang, Ah, Brad, Brad. siyempre, dili ko nagpuyo, Brad. Kailangan ko mag-servisyo. Lagi, Brad. Kailangan mo servisyo sa mo. Di ba? Eh, mataog sa'yo ba kayo? Paglaba palagi ko.